So karon mga higala palaagon ta mo sa kuang garden. Hapit naman mag 200 subscriber ang ato ang YouTube channel. Palaagon ta mo sa kuang garden karon. Dayon ako sa paso na kuang amigo kay magpakuha ro siya din. Ako ra man gimadagdaog nila pa sugusugog pa ko kuha pa. Di po ni gwapa, di po ni nakukuhaon. Wala pa ko nananghid. Asa ko paingon kaya hindi ko tugtan. Ayahan lang ko mananghid pag abot ko sa balay. Ginaon na siya guys. Okay guys. Magpatubil sa rita una kay waday tubil day. Magpatubil sa kukuan. Balig 1 million. Sige guys. Bye bye. Sa among garden. Mana among garden? No? Basta man kumang unggoy dire dayo. Ang unggoy ba? Nanago ang mong unggoy. Nami tanom dire nga cactus. Ano dire ko ang bawo kaligid-ligid. Wala po. Tara. So, mao na siya akong garden, guys. Gamay rin ng tanong po. Pero okay rin siya. And, dara ako mga paano. Evidence. Trabahador. Yan na dyan na sila. Awit ang